are listening to DYLR Lungsuranon Radio Philippines, your station of choice. The station with the best music. Best music. I love the music. Best music. Good morning mga kalungsuranon. Ang atong oras karon alas 10 ang takna sa kabuntagon. Aduna kabay gitipigang mga huna-huna o kaha suwestyon sa mga isyong lungsod nun. Kini ang atong tulumanon. Panginlabot. Ang tao, bisan unsa kakabus o kauyaman, adunay damgo nga magpuyo sa usa ka malinawon o progresibong katilingban. Apan unsaon man nato kini pagkabot. Atong nabalang paabuton nga itunol kini sa atong mga pinili. Wa ka kita'y papel nga gidanin dakong drama sa pakigbisog alang sa atong tingusbawan. Higala, ikaw, ako, kitang tanan adunay dakong kaakuhan nga musalmot og manginlabot, busa tingog ug ipadayag ang imong opinyon sa nagbagang mga isyong gilantungian. Tungod niini, namugna kini nga atong tulumanon. Panginlabot, pamasin nga mahimo kining imbudo o kaha sandayon nga atong kapadagay-dayan sa atong panahon mo guna-una aron ang yang hinay apan kanunay nga tinuo ibatian og makaabot sa mga hingtungdan. Higala, panginlabot. Higala, kumusta o maayong buntag? Hariya na sabtan ining atong tulumanon panginlabot nga mamisita kaninyo Lunes hangtod sa adlawng Biyernes, alas 10 hangtod sa alas 11. Maayo ba ang signal diha, Hitler? Yes sir. Okay ra ba, kayo. dako ba ang gap kay nakatindog maguko ka diyon? Okay ra. Okay, kining good morning sa ato balikon ko sa ato mga kaigsuunang tigpaminaw dinhi sa Dakbayan sa Ormoc, sa 4th distrito, sa tibuok rehiyon 8. O inon ta na lang sa tibuok Visayas, sa tibuok Luzon, Visayas ug Mindanao. Labi na kadto sa mga kaigsuunan ta sa tuas sa gawas sa nasod nga matag karon og unya gusto gyung masayod og unsay atong mga kalihukan dinhi. Karong adlaw, Biyernes, katapusang adlaw nato sa broadcast usab kay pagka Lunes naman sa tamo balik sa ato pa murag magbalik ta hinaut unta nga ang atong Pasko, no, medyo magmalipayon ta ang tibuok pamilya. Dili gud tungod kay duna tay dakong preparasyon sa Noche Buena. Dili tungod nga nagdaghan kaayo og gasa og mga pasalubong nga atong giandam. Ang importante para kanako og ambot sa uban, para kanako nga ni atong sa ulogon ang atong Pasko sa tibuok pamilya nga maayo taglawas. Unsa may gamit og maluyahon ta. So hinaot nga ang tanan gikan karon hangtod sa Pasko yun o gani hangtod pagsugat sa bag-ong tuig ana ata sa maayong panglawas, mga himsugta, way mga gipamati nga sakit labi na nga pero magisig bantay ta kay giingon man lagi nga murag nag-andam gyud og saka kining COVID dinhi sa atong nasod. Wa pa kay ta makabati dinhi sa atong sa Ormoc ug ubang dapit. Pero dito sa National Capital Region sa Manila ug uban pang mga dapit pastilan misaka na gyud. Kay kadtong usang adlaw mga 400 kapin kuno 400 plus ang nataptan hinaon sa record to sa DOH sa tibuok nasod. Ambot
wa ba ni magsigig taas. Pero lagi, di magud nato mapunggan kaysa nakita nato sa TV kagabi nga sa giplas sa atol sa mga programa labi na gyud kanang sa mga balita nga pastilan hapit sa tanang mga area sa National Capital Divisoria o diin pagdapit nga mga mall nga gihulagway pastilang tao da murag nag-andam na gyud ang mga divisoria sa diin pagkatong mga gipakita nga dapit sa TV nga hasta ang tao nagkadikit-dikit. O niya malipayon ang tanan. Gani dili sab ang tanan nagpismas. Ang importante na lang yung lagi unta nga sundo nato ang hangyo sa DOH nga magbantay gyud ta. O niya usa sa mga precaution nga atong himuon mao nga dili magpismas gyud ta. Labi nag-anha na ta sa ubay-ubay nga mga kanabang daghan ang tao. Labi na gyud sa mga merkado kay usahay sa pagkakaron labi na kang nakadawat na sa 13 months. Ug niya na uban nga nahatagan na sa bonus pastilan hangaya na naniguro magitog pangumparasad para nga dunay ikahatag nga pinaskuhan sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Mao nga magbantay ta kay gani sa ato sang nakita pagkadaghan magpaabot ta sa atong mga kapartihan, mga kaigsuuna nato sa nagkalain-laing dapit dinhi sa ato sa Radio Net. Nga daghan sa atong mga parinting nga tungas Manila ug uban pang dapit nga hasta gali sa gawas tingali nga nangabot kay anhi mamasko ang anhi mamag-untuig sa atong nasod. Pagkanindot kay Cebu sa nakita pila ka bilyon katong inunta manakay kuno matag adlaw. Dili lang kay Linibu. Cebu sa report sa nakita sa record diha sa mga inunta sa international airport nato. Daghan matag adlaw ang gani ang uban gihangyo na nga mga duha ka oras ay in advance padanglitan ang imong flight alas 3 sa hapon. Alas 3 ba karon sa hapon. Ug mahimo alauna naa ka na. Ug di magali alas 12 kapin naa ka na kay aron nga magpadung ka na sa airport kay tingali unyang malangan ka tungod lagi sa traffic kay karon sad tungod sa kadaghan sa pauli gyud sa ilang mga area bisan ang mga dili lang kay sa barko mga pantalan sab gibalita man to ni atong usang adlaw nga wa nay napinding ang mga pasahero pero di ay dunay mga area labi na kadtong gitumbok nga daigo sa inyong katong kabayan ug unya katong bag usab nga low pressure area nga nakahatag sa kusog nga uwan. Mura wag gideklarar sab gani nga kini bang gideclare nga signal number 1 ubay-uban nga mga dapito nga nahunong ang biyahe sa barko og mao nga napundo diha sa mga pantalan. Sa ato pa dili lang kay mga bus terminal bisan ang mga bus terminal pastilan diha na mga pasahero nga gusto gyud mamasko sa ila nga diha na lang wa na mo pauli sa ilang Pinoyanan dito sa Manila kay nagpaabot na lang sa diha sa bus terminal kay musakay lagi gyud pauli sa probinsya aron ilang ikakita ang ilang mga mahal sa kinabuhi. Di sabta makabasol. Nasa laktod ikaw karon nga naminaw din hindi atong tulumanon sa panginlabot nga duna kay mga parinti, anak, igsoon nga tingali mo bakasyon, maayo tingali mag-andam-andam sabta. Kay mao maginay kalagmitan mahitabo nga sila nagdaha sa mga pinaskuhan, kita mag-andam sabta ug unsa magalat atong ikaandam para sa maka huna-huna ang mga higala nato, ang mga parinti nato nga namisita nga kuan ay nalipay kayo ta sa ilang pagbisita.
Okay, nahala. Pagsugod ayon ta nining atong paghisgot-hisgot sa mga tinagsip sa mga balita. Ang una natong hisgutan mao kining na-interest ko niini kay doon na magunti daghang mga igsoong Pinoy nga tuas Malaysia. Matud pa dire sa tinagsip sa balita, ang mga Pinoy nga tuas Malaysia gitambagan nga magbantay tungod kay misaka sa diay ang COVID sa ilang dapit dito sa Malaysia. Dili lang diay kay dinhis ato. Murag munay ato gikabalakan. Nga tingali niya og dili kita magbantay kay kung dunay mga igsoon nga gikan sa Malaysia nga muuli simba ko makadaan ni anak kay grabe na raba dito kuno giya mo nang gipabantay na ang mga igsoon Pinoy dito nga hoy pagbantay-bantay mo kay misaka na ang COVID sa Malaysia. Okay. Og pag-andam sab kay murag sibo sa balita nga atong napulit karong buntaga para na ni sa mga ginang sa panimalay ni atong mga negosyante kay ang LPG kuno kon kining LPG mutaas karong Enero 2024 tungod lagi kuno kay ang rason mitaasab ang bayranan sa pagpada niya na ang shipping cost sa mga imported nga LPG gas misaka sab kuno. Ug niya lain presyo sa produktong petrolyo mo increase sab sa sunod semana. Sa sunod semana magpaabot sab ta nga mo increase sab kuno ang presyo sa mga produktong petrolyo kay ang sakuan maayo gani kay kini sa LPG karon pang Enero. Sa ato pa di ay karong 2024 sugaton ta sa pagtaas sa presyo sa LPG. Pero ang sa petrolyo murag sibo sa balita mga petrolyo mga produktong petrolyo mo increase karong sunod semana. Ug niya ni anasabta gibalita nga miabot og 177 ang nasakmit nga mga fireworks nga mga substandard. Kana laging mga kana bang mga dekorasyon nato para sa Pasko ug karon pa manggali ta mamalit maayo tingali nga atong tan-awon nga dunay PH mark kay mura bag kay kana kuno marka kanang PH mark muray garantiya sa nagpabrika niya nga dili na madali pagkasunog labi na kanang atong pabuntagan nga mga unsa kanang pailaw unsay maayong termino ni ana kanang mga unsa bagito itawag kahumok na gid ako makalimot. Pastilan gid ay ning magkatiguang na hasta usahay ang atong indon ta pagkahumok kayong makalimot. Balikon ko ha mga fireworks display ang kuanan pa na-confiscate ko no tungod kay mga binuhat nga pabuto mga kwitis ug uban pa na-confiscate kay lagi una ang namuhat way lisensya. Sa ato pa wa say mura bag dili sila maapil sa na mabantayan kay wa man diha mahibaw nga sila namuhat day o unya na matikda na lang nga namuhat day sila mao na nga sa diyang nahibaw-an gi-confiscate ang ilang mga fireworks tungod kay substandard. Mao nga hinaot unta nga ikaw sa adaminaw kanako karon din hining atong tulumanon kung doon ka manggali indong ta himatikdan nga mga silinga di mo nga namuhat niya na kay peligro maguna kay diha sa Manila pagkakaroon pagkadaghan sa mga sunog nga nanghitabo nagsunod-sunod ug unya anda kong sunog diha sa Lapu-Lapu kay tungod sa indong ta kini laging mga pabuto ug gani katong sunog sab sa usa ka terminal sa Marikina mao gihapon ang usa ka van nga ang sud mga pabuto mibuto ug unya nasunog na apil pa ang pipila ka mga sakyanan gani pagkakaron gipasirhan pa kini kuno sa mayor sa Marikina ug karon ni ana sa ilaing kuan nindot nga pahibaw nga matud pa sa pag-asa may
sibo sa report, wa kunoy nakita nga murag muhulga nga bagyo ah, sa hangtod sa bag-ong tuig. Pagkanindot niya na, maunay atong giampo nga magsaulog ta sa Pasko, mangadto sa simbahan, ug unya ang atong isuroy-suroy ang mga kabataan sa mga nindot nga mga dapit kay ara mo na manggiingon ka ang Pasko para man sa mga bata nga dili waon tayo na utang panahon way uwan ug nalipay ta ug maghinaot ta nga kining giingon sa pag-asa nga hangtod sa bag-ong tuig murag way na matikdan sila nga daotang panahon. Hinoon dunay mga area sa atong nasod nga sige ang uwan tungod nining gitawag og shear line. Di na ko maka-explicar kung unsay buot ang unsa ning shear line. Basta kay magda kuno ning uwan matud pas pag-asa. Ug unya kini pahinumdum ning adto sa mga security guard. Kani adto kung una kada dunay mga security guard nga magsulob og uniforme sa Santa Claus, murag Santa Claus. Pero karon gidid-an kini sila matud pa sa atong nakuha nga report. Mga security guard gidid-an nga magsulob og Santa Claus costume. Ambot nga ano bang did-an man, no? Unsa bay rason nga ano bang did-an man. Tingali aron nga usahay god kadaghanan sa mga magsulob og Santa Claus maayo untag manghatag og mo'y manghatag og pinaskuhan. Ang kuyaw og ang magsulob og Santa Claus mo'y mangayaw pinaskuhan. Og ni ay akong na punitan nga kuan dili ko di nato kay napunitan lang kung na ato sabling na obserbahan kining mahitungod sa sitwasyon ba kining mahitungod sa gikagulan sa atong pipila ka mga kaigsuonan mahitungod lagi ni ining pabuto kay pagkawa kunoy lami o panahon sa Pasko o panahon sa pagsugat sa bag-ong tuig nga magmingaw lami kuno kaayo pabidawon nga sugaton ang bag-ong tuig nga medyo dunay mga pabutog yun mga hayag-hayag kuno ang kalangitan tungod sa mga kwitis o guban pang mga pailaw nga atong i-display o atong indong ipakita. Pero ang nakaparat lang kay dunay mga syudad na sama dito sa National Capital Region nga dunay syudad dito nga gidili na gyud nila ang pabuto. Gidili ang pagpabuto. Di man sad maka basol nila kay tungod tingali kay nahadlok sila nga dunay daotag mahitabo. Pero ang ato kung gikabalakan, ang atong gikagulan ang panginabuhi in town sa mga kaigsuonan ta nga namuhat og kwites, namuhat na nanghimo ni ana mga rebentador. Mga para nako og ordinaryo lang ang mga pabuto. Di lang kana mga sophisticated nga dako kay kahigayunan nga gawas nga dako og gasto may kahigayunan nga mamuto. Pero ang importante lang sa nga si bisan kinsa nga mamumuhat labi na gyud diha sa baryo no sa mga baryo magpahibaw gyud sa mga opisyal sa baryo pasabot gyud sila ug unya mangutana ug unsa bay mga reglamento mas maayo maggunang masayod ang barangay kay aron mukontak sad ang barangay ngaro sa chairman sa Committee on Police and Fire sa konseho aron nga pananglitan magkaduol ang Pasko hapit na ang bag-ong tuig sa ulog ang mga taga-fire department makahimo og gamayng bisitasyon ni adtong mga area sa mga barangay nga dunay buhatan dito sa dunay nabuhat og kwites dunay nabuhat og mga rebentador aron nga simbako og duna magyud kay kini diskasya dili man nato mapugngan nga nakasabot ng daan og dunay giingon nga balita nga dunay mga baryo inig text nga mauni diri
nakasabot ng daan ang mga doon na record ang mga fire department ug unsang mga barangay ang angayan nila nga himuan sad og mga kanang pag-inspeksyon og himuan sab nila og visitation aron nga simbako ug doon na siya makita nila nga medyo angayan nga likayan masultian dayon ang gikahisgotang mga tao kung tao nga nagbuhat niya ng kwites o mga beribintador. Para nako maayong magkasidab tanay gyud. Mao man gani nga manghinauta nga kining giingon nga daghan ang gikumpiskate nga mga fireworks kay substandard unya daghan sa nadiskubrihan nga daghang namuhat lang apan gitago-tago. Mao magud lagi day mahitabo kanang tinago-tago. Ang mahitabo tungod kay tinago-tago murag ang mga requirements nga angayan nga unta nga andamon para kalikayan ang disgasya dili mahimo tungod kay lagi nagtago-tago man sila. Mao nga hinaot nga kung humani ining Pasko unsa man gani resolusyon unsa man gani gyoy desisyon sa atong mga opisyal sa nasod no og di ba kay do na may gitagaan man og ilang kaugalingon nga poder o gahom ang mga local officials, mga mayor, gobernador nga pagtan-aw sab bisan ang kapitan do na sad siya iyang gahom nga mutan-aw nga way mahitabo nga sunog diha sa ilang barangay ug unya dili sad magpataka niya ng mga paboto. Gani sa atong gihisgutan kagahapon murag ang ako nakuha nga impormasyon dili na magpabuto kay kadaghanan mga pabuto usahay anha magpabuto atubangan sa balay. Murag kunog gidili na pagkakaron. Busa ikaw nga naminaw kanamo dinhi sa atong tulumanon sa paginlabot maayo tingali pasabton. Unsa bay dinhi sa ato sa Ormoc unsa bay reglamento kay dito sa uban nga mga dapit nga atong napunit gidili man na ang pagpabuto atubangan sa balay. Okay. Hala. Mupunit taglain nga mga tinagsip sa balita. Lain nga atong napunit nga balita karon mao nga medyo nabalaka si Presidente Bongbong Marcos niining katapusan kuno nga nahitabo sa resupply mission sa Ayungin Shoal kag gisamok-samok gihulga na sa mga Chinese Coast Guard. Ug gani sibo sa lain nato nga nakadugang ni ana mausab nga nabalaka sab gihapon ang presidente sa harassment nga nahitabo kang Armed Forces Chief of Staff Romeo Browner diha sa West Philippine Sea. Kay siya naka-eksperyensya bang yun, testigos man siya ug unsay gibuhat nga pagyaga pagpanghadlok niini kuno mga Chinese Coast Guard. So manghinauta nga mahimuang yun ug maayo nga mga lakang. Gani lagi no. Dunay ako nga napunit nga interview kang Dr. Renato De Castro. Usa ni siya ka defense analyst o professor sa De La Salle University. Matod pa niya kini mo iyang obserbasyon ha. Ambot og unsay inyong mga huna-huna, unsay inyong reaksyon ini. Pero kini mo iyang obserbasyon ni Dr. Renato De Castro. Kay matod pa niya ay gusto tingali buot ipakita sa China nga malakas sila kaysa atin. buot ipasabot ini. Buot tingali ko ipakita sa China nga kusgan sila kay kanato. Ligon sila ug unsa ba buot ipakita ng nga malakas sila kaysa atin. Matod pa ni Dr. Renato De Castro. Ug unya matod pa nita niya murag gusto sa China sa nga dawato na lang nato ang claim nila
sa buong China Sea. Nga sa laktod, mura gusto ang China nga mudawat na lang tang Pilipinas nga ang tibuok South China Sea ila apil na ang West Philippine Sea nga para nga ato o kanang unsay nga ini kanang uban pa nga mga area nato diha sa West Philippine Sea. O ngunya matud pa niya matud pa ni Dr. Renato De Castro, dapat natin ipamukha sa China nga hindi tayo papayag sa pag-angkin nila sa buong China Sea. Iato ko yung ipasabot, ipakita, ipaabot ngadto sa China nga kita dili musugot sa pag-angko nila sa tibuok China sa South China Sea. Matod pa niya, dugang pa ni Dr. Renato De Castro, dili kuno ta magpada sa mga narrative nga kana bang giingon, dili ta magpada kay ang pasangil gud sa China, ang pagtuo sa China nga gigamit lang ang atong nasod, ang Pilipinas sa uban nga mga nasod sama sa Amerika. Matud pa ni Dr. Renato De Castro, dili ta magpada ni ana nga narrative. Ug unya ang tan-aw kuno sa China, gamay ra ta kaayo ug gamay ato pa ang pagtan-aw gud nato sa China nga maliit tayo at hindi papalag. Dili kuno ta baka unsa ba nang papalag, unsa bay buot ipasabot nga dili ta dili lang ta mo barog oy di na mahitabo oy. O unya matud pa dinhi sa termino gud kuno ni Presidente Duterte, gididma lang niya ang claim sa China. Nga sa ato pa sa panahon ni ex-president Rodrigo Duterte, murag wa ba lang niya inunta wa lang niya tagaig dako nga pagtagad ang gi-claim sa China. Ambot unsa ba inyong opinion o huna-huna diining pamahayag o obserbasyon ni Dr. Renato De Castro, ang usa ka defense analyst o professor kini siya sa De La Salle University. Balikon ko no, gusto mangog kuno sa China nga dawato na lang nato sa Pilipinas ang claim nila sa tibuok South China Sea. Oy, di man sabta makahimo tingali ni anak kay do naman sa daghang mga nasod nga nag-claim diha sama sa Vietnam ug uban pa nga mga dapit. Ug unya Malaysia, ug uban pa nga mga nasod. Ug unya matud pa diri, buot sa ipakita sa China nga kusgan sila kay nato. Gamay rata, dako kaayo sila kung ikumparar. Ug unya ibuot sa matod pa ni Dr. Renato De Castro nga ato sang ipakita sa China nga dili ta muuyon sa nga ilang ang kunon ang buok China Sea. Kay pastila na unsa na balang ni mura magod og gani ka sa balita kagahapon, murag doon na sad sila mga pasaring, doon na sad sila mga baga gipalakaw nga mga istorya nga murag lain na sad nga pagbugal-bugal o pagyaga-yaga sa atong nasod. Ug unya matud pa ni Dr. Renato De Castro, dili ta magpada sa mga kanang mga gipalakaw nila nga mga istorya kay do na magoydaghan sila nga mga gigamit nga murag kana bang piki nga mga balita. Ug unya gisabuag dunay mga ang nakasakit pag yun no. Ang ambot og tinuod magali kini nga dunay mga Pilipino natong igsoon nga murag miapil pagpabati og mga piki nga istorya, pangapit nga istorya batok sa atong nasod.
nga ug mao lagi nga kanang giistorya nga gigamit lang kita sa uban nga mga dasog dili sa tingalin at tinuoy. Ang anong magpagamit man ta. O gani kanang exclusive economic zone nato ato magaling yun ang o gani gipakita naman sab nato ang atong lig-on nga tinguha sa nga dipinsahan gyud nato ang unsay ato ug kana gibalik-balik sa pagpahayag ni Presidente Bongbong Marcos. Hinoon dili ta makabasol nga video nabalaka si Presidente nga niadtong nahitabo nga harassment hindi unta na observe nga mura mag harassment nga nahitabo ni Armed Forces Chief of Staff Romeo Browner diha sa West Philippine Sea. O unya kuan pag yun kadto kunong katapusan lagi butoy na balakan murag gibati siyang kabalaka niadtong katapusan nga resupply mission nato sa Ayong Insul. Manghinaot lang ta nga kining tanan ba nga mga gihimo sa China kay doon naman kuno'y mga lihok ron nga mas maayo kuno tang mubalik sa conference table. Mas maayo bang mag-istorya yun magkita ang mga dagko natong opisyal sa nasyon aron nga ipresentar inyong taba mag-isig pamahayagay ug unya magkabot sa gitawag og win-win solusyon. Kay sibo sa atong na hisgutan ni atong miaging mga adlaw tingali nakahinumdum mo nga si ang usa sa mga retired na nga kuan inyong ta retired justice sa Supreme Court si Justice Carpio pabati man nga ngano kuno nga dili nato sundon nga ngano man kuno nga ang Malaysia ug ang Indonesia nga may claim diha sa South China Sea parehas nato nakadrill man o unya nakadrill silang oil o unsa pa nga mga bahan di ilawom sa dagat niya nang mga dapit nga ilang gi-claim sa Malaysia ug China. Pero sa ilang drilling nga gihimo, sa diyang mihimo silang drilling niya nang mga area nga ilang giangkon, nangayo silang inunta pagtabang sa ubang mga kaalyado nga nasod. Ug unya usa sa mitabang ug may paluyo samtang nagdrilling ang Malaysia ug ang Indonesia sa ilang mga area nga kagi-claim diha sa South China Sea. Ang Amerika ug unsa pagkatunga mga kaalyadong na nasod bitabang miinom ta murag nagbantay murag mipakita nga sila nagpaluyo niining gibuhat niining Malaysia ug sa Malaysia ug Indonesia ug unya mura sa medyo ang China nga medyo nagtinguha sa niadto pareha sa ilang gibuhat karon sa ato sa Pilipinas may karit man og Cebu nganong di man kuno ni nato mo ibuhaton matod pa ni Justice Carpio retired Justice Carpio gusto tuod nganong di man ta magsugod di anang kay Cebu lagi sa nakuha nato nga impormasyon ang dako kayong katarungan nga giangkon nila o angkunong ginila kanang West Philippine Sea kanang area diha nato sa exclusive economic zone tungod kay batod pa niining mga eksperto nga sa bahandi sa dagat miingon man nga daghan kuno kaayo og mga minerales ang naa ilawom sa dagat niining area sa West Philippine Sea nga pila ka bilyon kuno kadto ang atong makuha nga lana o unsa ba diha nga mga minerales mao nga tingali usag gina sa pagkaayo usag gina sa mga unsay nga ining rason ngano nga buot gyud nga kuhaon buot gyud nga ilugon sa China kanang West Philippine Sea kanang area nga ato nga gi-claim kay wa naman nila mahilabti ang sa Malaysia o sa Indonesia kay mato pa sa report nagsige naman maayo naman ang drilling nga ilang gihimo
sa bahan di ilawom sa dagat niya ng area nga ilang giangkon, purya buyag ila namang napahimuslan. Kunya nganong di ba di nato buhaton? Kanong dili man di nato sundon? Ha? Mao nay mga pangutana nga angayan sa tingaling tun-an pag ato sa ato mga opisyales labi na gyud sa presidente. Kay matud palagi ni Dr. Renato de Castro kini mag-agad sa unsa niya'y lakang og desisyon nga buhaton sa presidente. Kung important kay para kanako kung importante man nga mahingayo kitag tabang sa mga higala o kaalyado nato nga mga nasod labi na gyud una ang Amerika ug unya ug uban pang mga nasod Japan ug uban pang mga nasod nga nagpasalig nga mutabang gyud nato nganong di man nato buhaton kung gining gibuhat sa China pagkakaroon paghadlok pagyaga pagbuli nato tungod kay gigingamihan sila ug ingon sayon kayo gamay kayo nga nasod sayon kayo ng leksyon pero pinaagi sa pagpaluyo niya na mga silingan nato nga mga nasod nga atong mga kaalyado nagtuusag ko nga makapahinay makapahadlok sa tingali na sa China kay kung simba ko ba dunay parehas niya ng atong mutual peace agreement sa Amerika o sa atong agreement sa Amerika nga say gayon nga dunay indong buhaton ang uban nga mga nasod sa Pilipinas na ugi kinahanglan nga moapil o mointra sila o modipinsa sila ila ng buhaton sa Amerika. Sa ato pa, kung kanan tanan nga mga kasabutan nato sa Amerika o sa ubang nasod, nganong dili man nato gabiton pagkakaron. Nganong magsige musugot malanta ni anang giingon magpasa ka tag protesta. Sige tag pila naman kalibo ka protesta tingali nga atong gihimo. Ug unya ang China sa mga nakakita nga kutob ra gid sila sa protesta. Munang sigihan gihapon tag yaga gihisigihan tagadlok. Gani nakakita naman na nabalaka naman ang presidente kay bisan ang atong chief of staff si General Rubio Browner nakakita nagiharusan naman siya sa naigo sa harassment. Kung ang usa ka ang forces of staff maka-experience ang harassment. Unsa ang mga ordinaryo lang ang lungsoradon. Ang akong gikabunak-an simba ko og dili ta mo muhimog lakang karon nga ipakita sa nato nga di ta mo sugot nga sigihon na lang tagiyaga. Ang sunod nga resupply mission og duna na unya simba ko ing mahitabo. Duna nay kinabuhi nga mausik. Mo nay atong gikabunak-an. So ikaw nga naminaw kanako kanamo karon dinhi ning atong tulumanon. Unsa bay imong ikasulti? Unsa bay imong opinion? Bisan si Browner ang atong Armed Forces of Staff gihudlat naman o niya kadtong mga ang kadtong naging atong resupply mission babag-babaga naman gibombahan naman og tubig magsusugot balantang asigihon hangtod kanusa pamantang mo dihok niini unya na ba og wa na gyud kanabang inyong tag may mga manangamatay na natong mga igsuong Pilipino simba ko lang dili ta gusto gubat saba nga matud pa ni Justice Carpio dili na mo atong tinguha nga gubot gamay gubat ang importante lang nato nga atong ikapakita sa China nga antigo natong dipinsahan ang unsa may ato mao kanay importante nga ikapakita sa nato nga kung sa ilang pagtuo sa atong kagamay wa tay mahimo tingali pinaagi sa pagtabang sa mga aliado natong mga nasod ato ra makabuot ang tinguha nga atong ikapakita nga antigo ta nga mga Pilipino sa mubarog sa atong soberenya mudipinsa sa atong nasod. Nahala nahuman ang atong mga tinagsip sa balita. Mauni ang atong tinagsip sa balita og hinaot nga kung doon naman mo'y mga opinion nga buot ninyong ipadangat dire din atong tulumanon karon sa isyu nga atong gihisgutan maghinaota nga dili ninyo
dugayon, i-text ka na kay amo ng hisgutan din hiniling atong tulumanon. Ug niya ni ay ako nga nadawat nga text gikan ni Mr. Nerio Antipuerto sa Merida. Mahitungod kini sa kanang plastic license card, no? Ako na hinumdum ko nga kay matod pa niya dire ni Mr. Antipuerto. Good morning Mr. Pipito ug imong mga kauban diha sa istasyon. Tigpaminaw ko usahay ninyo diha sa inyong programa o mahitungod sa plastic license card. Matod pa wa pa man lagi ingon mo diha nga dili na wa di na paper license, dili na kuno papel ordinary papel ang i-issue nga license kun dili plastic card na gyud. Wa pa man lagi kuno hinaot nga amo mapaminaw ang imong tubag. Salamat Nerio Antipuerto, Merida. Okay. Ako yung gipangita kadtong balita nga atong nadawat nga napatik sa bantalaan sa pizza unsa katong pizza niara Pizza 17 dinhi sa Philippine Star, Pizza 17 adlaw Domingo. Nga nagbalita nga giingon dire LTO, gikan sa LTO, no more paper licenses as 4 million plastic card secured. Sa ato pa kitong among gisgutan mahitungod kini mo'y among gisgutan ni adtong mayaging adlaw nga wa na lagi kuno di na mo issue ang LTO o mga papel nga ordinaryong papel nga license kundili plastic card na gyud. Kay modagan og 4 ka milyon ka plastic card ang ila nga napalit tingali ni una secured na. Mao nga niining imong text karon Nerio, no? Diha sa Merida, Antipuerto. Akong usbon paghisgot dire kay mao malagi atong saa din hinining atong programa ang mga text ninyo nga ipadangat dinhi ato amo dayong aksyonan ni Hitler ug mausay mando sa amo sa management gyud nga aron makaingon sila nga kita nga maghisgot og mga issue dinhi sa atong tulumanon sa panginlabot pinaagi sa atong Lungsuranon Radio. Dili binuhat lang nato niya ang akong gihisgutan ni adtong miaging adlaw, no? Mahitungod sa plastic card. Ang Land Transportation Office nakakuha kuno og nakabipirma og kasabutan para sa pagpalit og 4 ka milyon nga license card, 4 ka milyon license card as nga baton pare as its previous contract is still pisig legal battle. Kaya ang una ko kunong kontrato niini, medyo may kaso pa man. Ang bag-ong nga deal, ang bag-ong kasabutan, maghatag sa mga Pilipino na o plastic cards imbes kapadayonon katong pag-issue o paper licenses. Kini matod pa ni LTO Chief Assistant Secretary Baygor Mendoza. Ang latest supply of card paingon pa expected to be delivered next month. Mao lagi nindi ay no sa lang tingali kay kamakabati Nerio nga sunod buwan pa ni sa ato pa kung may ninganhi may miduol man sa mga LTO office nga na og unya nagkuha og bag-ong license wa pa man karon pa bang sunod buwan i-deliver mao nga wa pa sila maka-issue sa plastic license card ni ato ni tiwason gyud aron nga mahayagan gyud pag-ayo ang imong huna-huna no kay
mas maayo masabda nga masabtan gyud. 4 billion plastic card matod pa ni Baygor Mendoza ang in charge sa LTO nga kini kunong 4 million plastic cards igo kuno ni nga mutubag sa mga backlog katong wa maisyuhi og mga lisensya nga nag-iisyuhan og lisensya nga papel ug unya igo sab kuno ni nga magamit sa pagpangisyu nila ni andong mga bag-o nga magkuhag lisensya o magpa-renew matod pa ni Baygor Mendoza. Ang bag-ong procurement miabot sa Office sa Solicitor General ug unya giilibit ngadto sa Court of Appeal ug unya the injunction order issued by the Quezon City Court in the plastic card deal. Matod pa dire. The injunction was issued by Quezon City Regional Trial Court Branch 1215 following the complaint by the losing bidder. Ang nakalangan di ay niini kay katong building nga bidders medyo may pasaka o kaso sa Quezon City Regional Trial Court. All Cards Incorporated that suspended the delivery of 3.3 million cards to the LTO. Mao nga ang All Cards nga misuspinso usa sa pag-deliver niining 3.3 million plastic card ngadto sa LTO. All Cards question the 240.1 million contract with Banner Plastic Card Incorporated and matod pasad sa korte that the former was originally declared as winning bidders for the LTO pre-printed driver's license card procurement project. Sa ato patungod lagi kay dunay ang nakalangan di ini kay kadtong napildi nga bidder sa pag-imprinta unta niining plastic card mipasaka man og pogsok og sumbong pauning nakalangan pero murag matod pa ni Baygor Mendoza ang atong ang LTO in charge karon nga tingali mahuman na gyud ni mahuman na ni ang kaso ug unya ang ipangisyo ni anang mga bag-o nga mga magkuha og driver's license mga new applicants ug kadtong mga renewal ang ihatag na unya ang i-issue na mga plastic cards na gyud nga licenses dili na ordinaryong papel. So ikaw Nerio Mr. Antipuesto hinaot unta nga natagbaw ka og doon na pamanggali buot nimong i-clarify o klarohon dinhi ning atong mga sa mga isyu nga atong hisgutan dinhi atong tulumanon i-text na dinhi ning atong program sa ato pa sunod buwan pa ni kay kadtong mga gipasaka daw na magoy gipasaka di ang kaso nga nag-question nga kadtong napildi be question once sa nakadaog mo maganda. No, balikon ko Mr. Antipuesto diha sa Merida. Hinaot nga natagbaw ka nining atong gihisgutan pagkakaron nga may kalabutan sa imong gihangyo nga plastic card. May kalabutan sa plastic card kay ang ikaw ba o kinsa ba to nga may anha sa LTO o unya gibalibaran gawa pa matud pa nining imong gi-text nato wa pa kay wa pa man di ay karon pa mang sunod buwan ang delivery sa ato pa by 2024 pagyon sa bag-ong tuig na ni para kanako gani kadtong mga naminaw kanato karon din hining atong tulumanon mas maayo tingali nga dili pag-abli sa tuig sa 2024 dili patadiha ang ayan nga musuda yon mas maayo tingali nga mga hinunga-tunga na sa buwan sa Enero sa 2024 mo ipagbisita nato sa LTO kay pabasi na lang nga ang kining gihisgutan nga license plastic card maunay i-issue niadtong bag-ong mag-apply og lisensya o kantong mag-renew sa ilang mga lisensya. Nahala. Uy. 5 minutos na balang sab. Pila na balang ka minuto diha nimo Hitler? 11 minutes, Sir Chuchi. 11
11 minutes. 11 pa. Opo. Oh, di ay. Advance di ay ako. Nahala. Og niya mura man og ang angan na og maghisgot tag lain nga isyu. Ni alay atong na hisindulan nga mas maayo sa tingali ni nga og mahitabo magali pagkanindot ni ini kay mato pa ambot og matinuod ba nino kini giingon lagi nga sa ang Department kuno of Social Welfare and Development murag mitugot sa hangyo sa committee sa House of Representatives nga i-reinstate kadtong delisted beneficiaries sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program kanang gitawag nilang purpose ug unya pagbayad sa ilang gisuspend nga cash gifts retroactively. Kanindot ni og matinuod ba ni nga murag ang social kay do na dadi ay delisted i-reinstate kuno katong delisted beneficiary kay do na may mga sibo sa balita nga atong nadawat nga do na mga membro sa purpose nga gitangtang na tungod wa na maka-appeal sa maka-appeal sa cash gifts gisuspend na ang paghatag sa ilang binuwan nga assistance nga ayuda tungod kay lagi wa na malampuso na inong taba ni graduate na sila sa pagkapobre kaayo kay doon na sila kaugalingon nga mga panginabuhi maunay ato namatik nahibawan sa pahibaw ni adtong gidilist pero ambot unsay buot pasabot unya mato pa the House Committee on Poverty and Alleviation headed by Representative Mike Romero only took two meetings to get the DSWD to unanimously agree to immediately release the funds to the delisted 700,000 families beneficiary and to the rest of the 3.2 million current purpose beneficiaries. Sus, kadaghan man na ini. Kung niya, doon na ba tayo kwarta pa ni mao na'y pangutana. Kay gali lagi usahay tungod ni ining mura magkukunog kining ang gobyerno mura makuno og baton pa nining uban tungod sa daghan ining ayuda nga murag ang uban gali ni ini di na lang mo trabaho kay total karong pagsugod sa buwan na may say atong madawat pero ambot tingali gitul ani pag-ayo ni Kongresista Mike Romero nga iya man gyud gihangyo ang Department of Social Welfare nga inyong i-reinstate ibalik kadtong gitangtang nga mga membro sa purpose o nga moabot kuno og mga 700,000 families ug unya puno kini 700,000 kini dugang sa 3.2 million nga karon purpose beneficiaries. Matod pa diri ni Romero, tindot politiko gyud kay matod pa niya diri. Christmas kuno is not time to discriminate. Tinuod man na. This is the season when our poor kababayans need financial assistance the most. This is our Christmas gifts to them, which is part of our legislative effort to ensure that qualified beneficiaries would receive their cash grant. Matod pa ni Romero. Maayo man lagi ang lakang para nako nindot man ni. Kung ang tinuuray kadtong mga nanginahanglang gyud maoy makadawat. Mao man ay pangutana usahay. Kay wa ba ni usahay kini kung pabor-pabor sa maglista. Mao man ay giingon naunsa ba na kana silang may negosyo na apil mas listas for peace. Dawat man
doble ma ilang kagadan siya pa sila ng ilang negosyo unya naa pag why problema nga madawat kada buwan pero manghinaot lang ta nga kini gitud-an pag-ayo no kini matud pa dire this cash gift is for the continued health care and continued education of their children as well we have to keep them in school away from the threat of drug menace tinuod man na kaayo man ni tuyog tumong ni kongresista Mike Romero. Pero lagi tulan unta na istudyuhan gana ninyo pag-ayo. Kay tingalig mausab hinoon kini rason. Tanawon bagyod kanang giingon nga para ni si edukasyon nagsigig eskwela ang ilang mga anak. Gito nan ba na do na bay klaro nga pagtuon. Ang mga bata nang eskwela bagyod kahang tinuod. Mao man ay pangutana nga angayan sa tingaling tubagon usa isigi kini usa ibalik kini gitangtang na nga mga purpose families mga pamilya kay ang una gyud nga angayan nga tubagon nganong gidilist man ni sila una bes mao nay pangutana nganong gitangtang man ni sila unta sa lista nga diha naman sila unsa may rason sa ato pa daw nay base ngano nga gidilist kini sila gikuha sila sa lista ug unya karon nga ug unya og tinuod ka nang giingon nga gidilist sila tingali kay dali unsa bakaha ug unya namatikdan nga naamong ang ilang mga bata nga nag-eskwela in taon kay kanang giingon lagi kuno nga matud pa dire para sa kana bang para sa pagtuon nga kinahanglan gyud ang financial assistance para sa pagtuon sa mga bata sa pagkaon ug maayong panglawas sa mga bata angayan unta tuod sabdi nga buhaton mao nga para nako hinaot nga kining tanan nga mga gihimo karon sa Kongreso o labi na pinanguluhan ni Kongresista Representative Mike Romero maayo unta kung gitun ang gini pag-ayo ug unya ang DSWD mihimo ilang kaugalingong pagtuon ug unya nakakita nga rasyonable si kongresista nga ipabalik kining gipanangtang nga mga membro sa purpose kay og diretso na ni tungod lagi kay usahay kining politika lagi muna giingon nganong di ba kumulaban mga butante man nahala pero ato lang sa puso ng paghisgot ba itungod niya na ug unya atong balikon pagingon nga hinaot nga gitun-an kini pag-ayo sa atong mga kongresista sa atong mga membro sa konseho kining pagpabalik niining mga gipanangtang nga mga membro sa purpose ug unya ang ikaduhang pangutana do na bag-expo ko baguning 700,000 kadaghan ini kaya do na bay pundo nga dako nga ikasagang o ikatubag dayon sa ikapanghatag niining 700,000 nga mga membro sa purpose nga ibalik nato kay gidilist kini nahala manghinaota nga kining atong gisgutan pagkakaron labi na gyud katong mga purpose nga gidilist malipay sila niini kay ibalik naman sila og manghinaot sabta nga tinuuray gyud nga nagkinahanglan pa nga isigi sila dili kay kadtong giingon nga unsa magibase kagitangtang man sila sa una mo nay pangutana sa ato pagduna gi rason ngano nga gitangtang sila nga diha naman unta sila sa lista sa purpose mao nay tun-an usa pag-ayo sa dili pagali tingali ni i-implementar kining pagpabalik ni adtong mga gidilist una may rason ba unsa bay rason nga sila gidilist gitangtang sa una o unya unsa bay nakita sa isa sa pagtuon nga gihimo sa DSWD
o sa mga grupo sa Kongreso nga nakapadesider nila nga angayan gyud ka kining 700,000 ka mga gidilist nga mga membro sa purpose ibalik. Hala, wa naman tay panahon sangan sa akong partner dire si Hitler sa station manager nato si Doren Wiki Pipito o ni Engineer Buyet Pipito. Kining inyong higala si magpasalamat o manghinaot nga si Batala magauban kanato kanunay. Good morning. Hitler, palihog daw, pasalabati ang mga kaigsuunan ta nga nagsunod ni atong tulumanon. Yes, Sir Chuchi, may buntag mga kalungsuranon. Mapasalamaton kami karon adlawan ining atong nag-view og nag-light sa ato live stream. Kang Karin Ubando, kang Gigs Katingob, kang Rubin Altira, kang Gab Riel, kang Ma'am Marian Pipito Bubing, kang Cesar Sakay, kang Ma'am Dorin Poblete Pipito, kang Ma'am Maya Gachucho, kang Ernest Villarasa, kang Charis Montes Claros, kang Papaj Poblete, o kang Christopher Alquino Esperanza. Dagang salamat og maayong buntag kalungsuranon. Okay. Hangtod sa Lunes, sa samantak na ni mo gyapong istasyon. Salamat sa inyong pagbiyo namo karong buntaga ug hinaot nga si Batala magauban kanatong kanunay. Good morning.